Hi! Ka mga hilo guys! Di anasad me mag-family vlog kay mag-celebrate me sa 19 years nga wedding anniversary sa akong bana. Oh. Sa 19 years sa among kaminjoon, mauna ni ang bunga sa among gugma. Unsa man nalipay ba ka nang napungkot ka? Nalipay ba ka sa atong kanang bunga sa atong gugman ning duha ka mga labaw. Labaw di ay. Nganong nagpres-pres man ning atong kamera? Unsa man tay na lipay ka sa atong duha nga kanang bunga sa atong gugma? Labaw. Labaw di ay nalipay di ay siya. So karon guys, 19 years sa among wedding anniversary. Kay gikasal me ni Antong October 12 2002. Maunang 19 years na karon. So, among balikan guys, ang among mga hulagway. Mga larawang ko pa sa among kasal. Kay ang among kasal, medyo mampod nga. Nindot-nindot po itong atong kasal, no? Kanang special po itong atong kasal. Special po itong among kasal. Kaya nga, no? Diha, mampod mi mga kanang ingani ba? Basta gani na invitation, di ba? Special man ang kasal. Daghang makarelate ingani. Basta gani na invitation. Humot ra ba ni sa una? Amot nawa naman talig. Dapa. Humot pa? Humot pa? Humot naman. Humot pa? Napay baho? Wa man kon gikon magkukog kisipon. Simuta, humot pa? Napay baho na kani. Apa man? Naay sinted sinted ay ni. Imagine 19 years na pa kunoy baho, burag di ko kabaho guys kay burag ko. Pero wala sa kani. Wa na diha pero kariad nakakip man ri. Sinted ang among kuan kanang invitation card. Pero kasagaran ang invitation card mo mag-i-roll na lamang. Mao jud gagmay na lang nga mga papel pero ni Anto na agad yon. With matching sobre pa. Na. Yeah. With matching sobre. So among nagkeep ka jud mi nga nay among remembrance sa among kuan kanang invitation card. So mao ni sila guys ang among mga guest. Ang ahong nag-make up. Make up artist. Make up artist. Ang gwapahan ako nga nagmugot. Wa ba ko ana nag-ilis ako kanang wedding dress. Asar mo to nga bana nga hilabihang excited ra. Nindot pud mag diha pud koy photographer nga nindot pud nindot pud kaadyo ang among photographer si Chris Studio. Wa pa toy uso ang mga video. Natlay karon nga bisan pag wa kay appeal sa mga activity sa usa ka kasal or unsa nga klase nga celebration basta na kay cellphone karon makakuha na kaong mga hulagway or mga video. Akong mga appeal sa entourage. Akani architect na kare asar man ni hayro mo to ada si Janjan Nairi usa na siya ron ka champion sa table tennis, nakaduwa na siya sa Asian Asian game kanang SEA Games unja kanang first the youngest Olympian table tennis player kini si Janjan Nairi. Mga successful na pudag ang mga bata nga kauban sa akong kauban sa entourage kari maestra na ni. Maestra na. Karisad, maestra na sad. Unja, kare. Mga milyonarya na sila. Ano ba itong usa ka milyonarya? Napa ko usa ka milyonarya din. Diha, milyonarya na. Dato na sila. Di ba guys? Nindot po ang akong kasal. Karon pa na appreciate nga yan. Hindi ka nindot sa akong kasal. Gumutan ako sa mga
picture. Mao ni guys, ang among balik-balikan. Uy, unsa man ka? Happy ka sa ato. Wa man kay tingog-tingog. Oh, tanawa na hingkaon ka. O nganong hinga nga po ka pag hungit na ho. Oh, hinga nga. Tanawa si tatay. Awas tatay. Aran, hinga nga po siya. Sakto na yan. Mana na. Asa man ang cake, be? Asa man ang cake? Wa man ko nimo taga i-cake tay. Karon. Ayaw. Ayaw na. Anong murag maldita man ka nga ra? Are, Murag maldita. ambot ganong naman dita man ko. Murag di man ka happy. Unsa naman ni oy. Ako ana una tao. Wa man ko kasama sa akong emosyon nga to no. Nakalitan. Nindot na. Dang Si speech ni Lolo. Si kuan man na si Supisensya Aurora maoy nagkuha sa among wedding cake. Among wedding cake. Wow, it's very nice. Kumana among wedding cake. 3 story. Ja pagkahuman og kasal, ang usa na day ka circle ka. Ang usa kuno ka ikanang ipadadig to. Sa amoa. Kay diri ra man ko gikasal sa baybay guys, wa na lang ko magpa-adto sa matalom kay da. Lisod na. Yung sugot na lang ko di adiri nagpractical na lang sad ko kaysa kami maoy magproblema sa venue. Di ba? Inga na rapod ka practical, dili lang arte-arte pa. Kinsa man na oy? Hindi ra na sa una. Don't mention ini. Oh, nagbrana ni gakos na kahubana. Nanayaw nami. Excited po. Tindira na sa una? Tindira. Excited si tatay na ako, oy. Mga nindot po na gamong mga kuan sa una. Kinsa na siya na? Kana to na ni sila sa Canada. Silingan, sila tag-isa sa Pikas kuan Lote. Nga gi-invite ra pod. Oh, gihimo si Jang sponsor. Gwapo mas tatay kaayo sa una. Hangtod karon. Abe, gwapo pagyapon. Unsa may jung ikasulti? Unsa ijong ikasulti? Nagkatigulang gamay. Nagkatigulang gamay or gwapo gihapon? Tunga. Duha. Uy, tiguang na dai katay. Be? Gwapo jud tatay sa una. Ang gwapo ha jud niya sa una. Hasta pugko gwapa, karon tigulang na. Sa una, bata pa. Una, daghan ka adyo mi kanang kuan guys, daghan ka adyo mi og gef. Ang ipon kung pila ka buok ng gef na mo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41, 42, 43, 44, 45. Imagine. Naay nakabutang diri kung kinsa ang naghatag. Napod ra bay usa ka tawo among nakita ni tatay ganina nga. Asa man? Nga nabali na no. Asa man to tay? Kadang buta to tuwan ng pangalan. Na. Na guys na. Oh, nabali aja sa. Di ako ano dyan yung mga bata observant kaayo. Na ako no'y nabali diri. Unsa? Ang to. Kay na ang from na himo nagto. Oh, gibali. Unya ang to. Blanco. Aw ang from Blanco. Ah. Maluan Michael. Isam nang Maluan Michael ano nga jud kasabot. Yeah, From Mary Beth, Sister Mary Beth. Frances Vincia. Uy, namatay naman ni si Vincia. Di ay, namatay na po si Mr. and Mrs. Eduardo Ginocor.
Namatay na ni Taydo. Hmm. Gentalian family. Leonardo Pernitis and family. Mr. and me. Martin. Oy, namatay naman po ni si Max Calzada. Mas. Matay na din na. Oo, namatay na. Terus kadaghan na og Ted. Kuan, Ted nga JJ nga napoy Jojoy. Joy. Jojoy. Jojo. Yeah, Jojoy. Jamie Ninong Aninang Iding and King. Turing man eh. Ninang Aninong Inying and Turing. Timong an Aring. Uy, Timong an Aring. Montalban ko no. Ang kukailan eh. Iskabarti. Oh, Iskabarte. Tinong. Oh, Timong. Talban. Iboy. From Mr. and Mrs. Lori Burinaga. Kisa mo na? Si Luri. Ang kadong. Kuan sila no. Ana, wa mo ko kailaan na. Mas daghan pag nag-gift ni Para sila no. ang kari, ang uban wa na no nakitik guys kari. Gikabir man, open man kini-kini ba. Iya to eh. Card man na siya. Ay, iyo kay ka. Usa lamang. Ayaw. Abong kaya mo na. There you go. To Alma and Joy, best wishes for a blissful marriage. Congratulations from Shienes family to Nini and Justin and April. Taga ko ani na diha. Ay usa. Na nakuan. Ayun na. To Tid and Alma, all the best on your very special day. Congratulations and God bless. Love. Ninong Eric and family Ninang Iding. Mao din eh. Family Albrado ang Villarreal. Ayo. Tid and Alma, best wishes. Mangli family. Hala! Karoon ba ko ka? Ay, Ano sa? ayaw. Wa ko kasabot. Ayaw. Ayaw. Ako na lang i-open. Ay. Ako na lang i-open. Tuwa. Kay exciting ko yung basa. Wa man ko kasabot nga. Nag-gift din na sila. Diha si ati kuan. Mga mangli sister. Congratulations, Ted. Alma and Tid and me, the Lord blessing shower for both of you. Happy wedding day. Judith and Freddy. Isa ka na? From Joy and Alma, congratulations. God bless from Bayuna family. Bayuna? Abayon na. Oh, kailan ka to? Oh. To Mr. and Mrs. Ted Asylum, congratulations. Mario and Rose Igagaw sa bigas. Sanchez. Abayon na. Uy! Rosario Sanchez. Sayong. Kisa man na? Igagaw ni Raquel. Ted and Alma, congratulations. Reverend Father Benbenito. Oh, Rex. From Rex. Barintos. Barrientos. Ano? Metrobank. Oh, Metrobank manager. Congratulations. From Mr. and Mrs. Patring Albarico. Oh, mga noon ma din mga tao dito sa bye-bye. From Ninang Carlo Ninong Badet. Oh, from Ninong Carlo Ninang Badet. Congratulations. God bless. Ayaw na pa hindi na. Ako na lang nito ang tangan. Karumpam ko yung basa. October 12, 2002. Ted and Alma, with a God blessing on your very special day. Congratulations. Love from all of us. Ninang Iding, Ninong Eric, and kids. Adrian and Iver. Sakto ba na? Diyan ang anak. Daghan na sila kuan. Daman o. Daghan na sila uget. Diri na duha man ila. Okay. Kadaghan sa atong gift. Pero wa patay gibalusan. Napa oh. Wa may ingon nga mo imbitar na to nga kay pakaslan. Magpakaslan na ilang mga anak kasal. Wa may hingingon namo guys nga hingimbitar namo nga kanang magkasal na sa ilang mga anak katong nag-gift namo. Ngano man tay?
Wa nay usog kasal nila karon. Lagi no. Wa may imbitar na to no nga ang ilang mga anak ang nag-gift unta namo no nag mo pasamton unta pud mi nga ang ilang mga anak ipangkasal pod, ipakasal kay aron pod maka-gift pod mi nila. Ingana unta to. Di ba? Ano nito? Basig na i-reason. Unsa man nga reason? Basig tuwa sila sa Amerika or sa Cebu. Maybe Basin sa pod og Luzon. tuan na sila sa laing mga kuano, mga plays ang ilang mga anak. Dadan. Unsa pagkahuman, time na kiss na mi, kiss na. Oh. Tanawa guys. Wa ko hingsakpi og wa hingsakpi pa ko sa humbana pag-kiss. Na nagkuan pa mi Nag-enjoy ko. nag-iko-iko pa mi og kiss. Murag nag-iko-iko pa mi nga mo kiss ang ahong bana sa akong lips. Nga na. Kare hing abta na gajud o nakakiss na gajud. Murag di man tingali kaganahan mo kiss nga ra. Kinsa si tatay o sila? Ikaw, murag di kaganahan mo kiss pero si tatay ganahan. Ngayon, gandahan mo na nanaw. Excited imong tatay mo kiss? Dami Naman na to eh. adong. Asa. Excited si tatay mo kiss. Kakison na gajud tulit to. Ay kakison na tani kanako tay. Tungas tinuod. Sikip. Di man mo tubag. Unya pagkahuman. Ay taga Hilongos. Si ate. Kisa to ni iniwang pa man si ate ko Andy Joy. Mama na Ayot. Na ate ayot. Niwang pa juga diri ate ayot. Dili maklaro. Klaro man. Oh. Wa pa jud uso sa una tinuod jud wa pay uso ang unlimited rice. Kay mga tao ni adto slim pa. Di pa jud uso mga tambok mga tao sa una. Kay mga slim pa gajud di jud pa rin ano. Sa Amerika lamang. So unsa man are the next vlog for today? Unsa inyong ban amoy ika-surprise unsa may inyong ihatag na ninyo? Sige, ato ko. Oy, tinuod di ay. Oh. Di man gud ka mo to, oh. Dali. Unsa man eh? Oh, na diri asod. Nga. Amo ra nang butang diha for How many weeks na ninyo gibutang? mag 3 weeks or murag 3 tingali. Sik-aw ra po di kang tatay. Amo inyo duha. Duha. Unsa man ini? Inyong wedding, inyong koan, anniversary gift. Kanu sa mo nagplano? Kanang September Sa kaduga dyan. Tama ulit. or October or Wadyo pa mo kamao. mga Ang ikaw June. ni kakatigo. Nagsigip. mga June or July may nagplano unya among gi koan. Ikaw tay amli. Nga kamo duha. Kamu duha. Kamu duha, kamu duha. I-picture mi tay kuya i-picture. Kamu duha. Sige. Gi open ha. isa ha. Papa mo picturean. Hawa sa ko. Adyo hawa. Ayo Di gawa ko picture din. man mo. Kamu man duha. Kamu man ang lovebirds. Unsa man eh? Basta. Basta. Buka na. Ikulba ikaw pano igikulbaan. Ngawa kay gift nako. Kinahanglan. Oh, don't change your mind. Don't change your face. Don't change your face reaction. Sige, picture. 1, 2. Isa, picture sa 3, 2, 1. Isa. I-post niya sa Facebook, Ron. Isa, ayaw sa imo. No picking sa Unsa ka po nigi kabuangan na po mi sa akong anak? Sige, guess mo unsay sod nga raa. Dili na lang ko mo guess kay wa Ikaw tay- guess idea. Sige, ikaw tay guess tay. Unsa Unsa man? Ano mo kasabot? Basig cellphone.
Basig furniture. I know. Unsa man? Kuan eh, kanang house decoration, Dili. Sad. panty, Check ka lang. brief, Di. food, Di. unsa man, clo. Clo ba? Clo! Clothes. Clo! Clue. Unsay Ah, clue? Clo. Taga-imi og clo. Karon guys, naay gihatag sa akong naay regalo sa Usara ka among kloha. anak. Among anak. Usara ka kloha. Unsa man? Mahal siya. How much you spend your money? Mga 1,000 tabaw. Tingali. Hala tay. Makonsensya man tag-abli tay, di na lang kumuabli kay mahal mo di ay ni tay. 1, 2, ready. Are you ready? Ready na ka, day? Ano? Oh. 1, 2, 3. Open. Sige. Iyo, 1, 2, 3. 1, 2. Open. Uy, bukat man! Uy, di man ako maikot. Sa bang. Ayara. Basta Na, mo ana, sige, kuhan. Di. Ayaw, ibalik. Baka nga nito. Ito, imo manggi, kuhan. Imo manggi rotate. Ayaw i-rotate. To, Oh, ayaw. Ang kana itaas. Buhe. Ang kana, nang restart. Hindi, nga dyan yung tekniko. Kana. Uy, nga nung bukat man eh! La. Uy, bukat man, nga nung bukat man eh! Nga nung injo man kong gitagaan, ate! Inyo man ato ha. Nga nung nag-isip. Kamu duha tay, kamu. Oh. Napay ija ilakuan message. Ako ni basahon. 19. Happy 19 2002 2021. Happy anniversary to Chudoro and Alma Asylum. Tuesday, October 12, 2021. B. Bonifacio Street, Baybay City, Leyte. Ano man nga nanghatag mo? Yan napay heart na. Oh, heart pa dyan. Happy anniversary from Zaki and Kudi. Hanas naman sila tayo. Di kabuangan man kanila tayo. Ganong hanas naman sila tayo. Mapagani ko na kuan. Mapagani ko yung abli. Hilak na ka. Kamu duha tay, kamu duha. Kita kuno tayo. Oh, sige. Oh, di, yan lang. Yana lang. Ay, yan ako. Kita dyan kuno buhat tayo. Kamu tay. Oh. Ako pa'y nag-dropping. Oh my God! Power bank! Anong daghan man eh? Bugat lagi ni. Kamu duha tay, kamu lagi. Ay, para sa... Nakurbaan mo po ko, oy. Wow! Ganong kini. Ganong kini ilang Jeff tay. Kamu duha tay. Di man god makatikos tatay. I-slide lang. Ikuha na, i-push. Sige nay, ikay maggunit sa kuan niya. Si tatay mag-push sa kuan. Ana. Lo. Wala nila ni talaga. Oh my God! Kadaku apa ani oy? Hadlok ka ba? Wow! Wow! Unsa man ni? Power bank. Power bank? Oh. Unsa man ni pagsaksak? Para na ni sa ug mag-vlog ko di na ko dili na ko makuan, dili na ko bisan Malubat. malubat og dali. Ah. Oh my God, mahal man ni na. Wala, ilahing support jud sila sa akong pag-vlog. Thank you mga anak. I love you. Salamat mga Salamat mga anak. anak. Bahag ka po. Salamat. Bahag ka po din mga anak ko.
Pahag ka po ninyo, pipag ka. Thank you. I love you. Pizza dahil ni Isna. Yay. Ay, yay. Eh, pahay ka pa mi. Ugat yun di ay. Dili na ko tayo mo ingon tayo. Hindi mo case na kung maadyo. Gi. Jay, di mo na kiss. Kulain. Sa tunga, good. Di man po musugot og dili ko gusto nga. Agsimon sa imong tatay. Lo! 66%! Uy, 66%! Pila man ang ka-oras i-charge? Be, Ganun sa mani. excuse me. Salamat. Hi guys, dako kaadyo nga power bank. Grabe. Ingani ka dako ilang gipalit. Ay, Ginoo ko. Kay ug manglakaw lagi mi guys, mao man. Oh, asa man ang charger? Mao ni asa man ta mag-charge kung manglakaw. Puro magamit og cellphone. So kini ay useful gyud kaayo. Salamat mga anak. Nga dili na ta magkuan sa pag-charge ug manglakaw ta lang. Kakuha, oy. Super big. How many hours ni ikuan? Uy, tick class. Okay guys, ali na lang kayo magkuan na ta. Ali na. Sige na. Mag-end. Mag-end na. Salamat. Napo na sila ipasabog nga kanang gift. Ari na. Okay guys, hinaut-unta nag-enjoy mo og tan-aw sa among vlog. Okay guys, hinaut-unta nga nag-enjoy mo. Okay guys, hinaut-unta nag-enjoy mo sa pagtan-aw sa among family vlog sa among ika-19th wedding anniversary. See you on my next video. Bye-bye.